Okay, may buntag ka na itong tanan, mga suking tigpaminaw, padayon ta sa itong programa, iningadlong ipapahulay, o gibati nako ang takong pagpasalamat sa Dios tungod kay gihatagan ta niyaning kahigayonan nga maka padayon sa itong mga mensahe kikan sa iyang mga sagradong pulong ug lako akong pagtuo uban sa pagampo nga daghan kita nga magsubaybay niini nga programa magkausab ang atong mga panglantaw sa kinabuhi labi na ang tsansa na to sa pag-angko niya ng kinabuhing dayon. Busa daghang kayong salamat sa inyong pagpakiguban ang Ginoo magpanalangin atong tanan o niining takna sa kabutagon mga igsoon. Gusto lang nako maghatag og reading kabahin ining mga litag ni Satanas nga atong mabasa sa sinulat ni Sister White sa iyang libro nga Ang Dakong Away. Litag ni Satanas, or sa English pa Snares of Satan. No? Kinahanglan mahibalaan nato na igsoon aron dili tama dali malingla ning mga hangin sa doktrina nga dagadagan karon atong kalibutan. O sa pagsugod niini isip pagtimbaya sa tanan akong mga suod nga mga sumusunod atong sampiton ang labawng makagagahom sa pataliwala kanato samtang magbasa ta niining mga sagradong pulong atong patalinghugan igsoon og sa pagsugod atong iduko ang atong mga ulo. Ginoo nga mahigugmaon maluluyon nga amahang langitnon niining takna sa kabuntagon sa adlawng igpapahulay kami mo padayon sa pagtuon pagsusi sa mga kamatuoran nga imong gihan-ay sa matag usa ka namo aron kami makaila sa mga bunga nga mudaldal namo sa kalaglagan kung dili may magpantay niini. So Ginoo amo kang hangyoon nga ang balang espiritu imong kunsad sa matag usa aron masabtan namo ang imong disenyo ug dayon among ikinabuhi ang matag pulong nga nagagula sa imong mga baba. Salamat kay Ginoo ining tanan ug salamat ning adlawng igpapahulay. Salamat sa imong pagtubag among madawat sa ngalagahom ni Ginoong Hesus. Amen. Ang dakong away taliwala ni Kristo ug ni Satanas nga nagpadayon sulod sa 6,000 ka mga tuig haduol na matapos og ang dautan nagaduble sa iyang mga paningkamot sa pagbuntog sa buhat ni Kristo alang sa tao o sa panglitag o mga kalag. Ang pagpugong sa mga tao diha sa kangitngit o walay paghinulsod hangtod matapos na ang pagpanglaban ni Kristo o wala na'y halad alang sa sala maoy tumong nga iyang tapuson. So dinhi lang sa first paragraph igsuon atong masabtan ug asa taman ang edad sa kalibutan nga ining atong kapanahonan karon haduol na matapos ang 6,000 years nga timeline sa Ginoo. Busa niining atong mga last generation katapusang kaliwatan ang yawa nagapanglimbasog sa dubli ng pamuagi aron sa pagpahisalaag sa matag usa kanato. Kung walay pinasahi nga paningkamot nga buhaton sa pagsukol sa iyang gahom, kung walay pagtagad diha sa iglesia
ug sa kalibutan bahin niini. Walay kabalakan si Satanas, kay walay mawala sa iyang gigamhan nga mga bihag. Apan kung tagdo na ang mga butang nga mo hangtod sa walay katapusan, o mangutana ang mga kalag, unsay akong buhaton aron maluwas? Anaa siya sa natad aron makigbatok sa gahom ni Kristo ug sa pag-atbang sa kabuyuhan sa balaang espiritu. So mga kaigsunan, grabe ang paglula sa yawa. Kung pananglitan nga dawala lang tayo nagpakabana niini nga mga pagtulunan, labi na niining timeline nga gihatag sa Ginoo, di mabalaka ang yawa na sa mga sinultihan pa, magduyan-duyan na ng yawa sa ato ang kaugalingon, no? Sigurado naman nga iyahata. So ang kasulatan nagpamatuod nga sa usa ka higayon sa diha nga ang mga manulunda sa Dios miduol atubangan ni Yuba. Miduol usab si Satanas ubad kanila. Mabasa na to sa Job 1 versikulo 6. Dili sa pagduko sa atubangan sa walay katapusan nga hari, kundili sa pagpalambo sa iyang dautan nga mga paagi batok sa mga matarong. Sa sama nga tumong, siya mutambong kung ang mga tao magkatigom alang sa pagsimba sa Dios. Bisan og dili makita, makugihon siya sa paggahom sa mga huna-huna sa mga nagsimba. Sama sa usa ka batid nga general, iyang ipahigayon pag-una ang iyang mga plano. Samtang siya magtanaw sa mensahero sa Dios nga magtuon sa kasulatan, iyang timan-an ang mga suhito nga iyang ihatag sa mga tao. Dayon, iyang himuon kutob sa iyang katakos sa pagahom sa mga kahimtang sa tuyo nga ang mensahe dili makaabot ni atong iyang limbungan ni anang mga puntuha. Ang labing nagkinahanglan sa pasidaan, awhagon sa paghimo o kasabutan sa patigayon nga nagkinahanglan sa iyang presensya. O bisan unsang paagi nga mababagan niya sa pagpaminaw sa mga pulong nga tingali mahimo nga alimyon sa kinabuhi ngadto sa kinabuhi. Munay dula si Hawa igsuon. Bisag na apata sa simbahan, no? Iya kang hatagag mga pamaagi nga dili ka makapaminaw sa mga mensahe labi na tong punto sa pagpadasig sa imuhang pagtuo sa Dios. Usab makita ni Satanas nga nabugatan ang mga alagad sa Ginoo tungod sa espirituhanon nga kangitngit nga nagtabon sa katawhan. Maminaw siya sa ilang mainiton nga mga pag-ampo alang sa Dios nun nga grasya o gahom alang sa pagputol sa kusog sa pagkawalay pagtagad kadanghag o katapol. Dayon uban sa gibag-o nga kakugi iyang gamiton ang iyang mga arte, iyang tintalon ang mga tao sa pagpatuyang sa ilang gana sa pagkaon ungadto sa bisan unsa nga matang sa pagtagbaw sa kaugalingon ug sa ingon ni ana mabanhod ang ilang mga pagbati aron nga mapakya sila sa pagpaminaw sa mga butang nga ila kinahanglan gayon nga makatunan. Nahibalo pag-ayo si Satanas nga ang tanan nga iyang madani sa pagbiya, sa pagampo ug sa pagtuon sa kasulatan madaog sa iyang pangatake
Busa iyang himuon ang bisan unsa nga pamaagi sa paglingla sa huna-huna. Kanunay adunay pundok sa katawhan nga magaangkon sa pagka-Diyos nun, kinsa sa baylo nga ilang susihon pagpadayon ang kamatuoran, nagpunay sila pagpamantay sa mga sayop sa kinaiya o sayop nga pagtuo niya atong dili nila mauyunan. Mao kana ang tuo nga kamot nga mga katabang ni Satanas. Dili lang jutay ang tigsumbong batok sa kaigsuonan, o kanunay sila aktibo sa panahon nga ang Dios nagabuhat og ang iyang mga alagad naghatag kaniya sa tinuod nga pagtahod. Ilang kuluran og bakak ang mga pulong og binuhatan ni adtong nahigugma og na nagtuman sa kamatuoran. Ilang ipahayag ang labing mainiton, makugihon, madumilion sa kaugalingon nga mga alagad ni Kristo. Ingon nga mga nalimbungan o mga limbungan. Maoy ilang buhat ang pagpangdaot sa mga tumong sa matag usa ka tinuod og halangdon nga buhat aron sa pagsabwag sa sayop nga mga pagtuo ug magpatubo og pagduda diha sa mga huna-huna sa wala pay kasinatian. Sa matag mahuna-hunaan nga pamaagi sila magatinguha sa pagtagad sa mga putli ug matarong ingon nga mahugaw ug malimbungon. Apan walay usa nga kinahanglan malimbungan bahin kanila. Mahimo nga dali nga mailhan kung kinsa sila nga mga anak, kinsa ang mga sulundan ang ilang gisunod o kinsang buhat ilang gibuhat. Mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Mateo 7:16. Ang ilang dalan mahisama sa kang Satanas. Ang dautan nga tag butang-butang ang tigsumbong sa atong mga igsoon. Pinadayag 12:10. Ang dako nga limbungan adunay daghan nga mga ahente nga andam sa pagpakita sa bisan unsa nga kasaypanan aron sa pagpanglitag sa mga kalag, mga pagtumo-tumo, giandam sa pagpahaom sa nakalain-laing hilig ug mga katakos alang ni atong iyang laglagon. Maoy iyang plano ang pagpasulod sa iglesia sa mga dili matinud-anon, wala mabag-o nga mga sakop nga magpadasig sa pagduha-duha ug sa pagkawalay pagtuo ug sa pagbabag ni adtong naghandom nga makita ang buluhaton sa Dios nga magapadayon ug nga mapalambo kini. Daghan ang walay matuod nga pagtuo sa Dios o sa iyang pulong. Muuyon sa pila ka mga prinsipyo sa kamatuoran ug magpaila ingon nga mga Kristohanon ug diini makapalusot sila sa ilang mga sayop nga pagtulunan ingon nga mga doktrina sa Biblia. Grabe ang mga pamaagi sa yawa. Mao nang dili gyud igsuon angay nga kita magkumpiyansa labi na niining atong kapanahonan karon, kun dili kinahanglan nato mga pinalanggang higala ang pagsusi sa matag pulong sa Dios, pagsabot og pagkinabuhi nini.
ang baruganan nga walay sangputanan kung unsa ang tuuhan sa mga tao mao'y usa sa labing malampuson nga mga paagi sa mga pagpanglimbong ni Satanas. Nahibalo siya nga ang kamatuoran nga gidawat uban sa paghigugma, pagsalili sa bakak nga mga pagtuo, mga sugilanon, ingon nga lain nga maayong balita. Gikan sa sinugdan, ang mga alagad sa Dios nakig-asdang sa bakakon nga mga magtutudlo, dili lang ingon nga mga malinglahon nga mga tao, kundili mga magtutudlo sa kabakakan nga makalaglag sa kalag. Si Elias, Jeremias, Pablo sa malig-on walay kahadlok, nagsumpo ni adtong magpabulag sa mga tao gikan sa pulong sa Dios. Kanang pagpatuo nga nagpaila sa husto nga reliyoso nga pagtuo, ingon nga dili mahinungdanon, dili makakaplag o pag-uyo niini nga balaan nga mga manalaban sa kamatuoran. Ang dili tinaw o mabulakon nga mga paghubad sa kasulatan ug sa daghan nga nagkasumpaki nga mga teorya bahin sa reliyoso nga pagtuo nga makita sa Kristohanon nga kalibutan, maoy binuhatan sa atong dako nga kaaway aron sa paglibog sa mga hunahuna, aron dili sila makasabot sa kamatuoran ug ang panagbingkil ug pagkabahin-bahin sulod sa mga iglesia sa dako nga sukod kini tungod sa nagpadayon nga batasan sa pagtuis sa kasulatan aron sa paglaban sa kinaham nga teorya. Imbis nga mainampingon sa pagtuon sa pulong sa Dios uban sa pagpaubos sa kasing-kasing aron sa pagbaton sa kahibalo sa iyang kabubuton, daghan ang nagapangita lang aron makakaplag og usa ka butang nga talagsaon o orihinal. Aron masuportahan ang sayop nga mga doktrina o dili Kristohanon nga mga binuhatan, ang uban mohawid lang og mga pahayag sa kasulatan nga bulag sa kahulugan. Tingali magkutlo lang og katunga sa usa ka bersikulo sa pagpamatuod sa ilang punto nga unta ang katunga magpakita sa kahulugan nga lahi ang gipasabot. Uban ang pagpamalinglahon sa serpente, magtago sila sa likod sa dili makadugtong nga mga pagkasulti, gibatbat sa paghaom sa ilang udnudnon nga mga handom. Busa daghan ang magtuyo sa pagtuis sa pulong sa Dios. Ang uban nga adunay aktibo nga paghanduraw, manakop sa mga hulagway o mga simbolo sa balaan nga tugon, maghubad niini alang sa pagpahaom sa ilang tinguha nga dili kaayo moila sa pagpamatuod sa kasulatan, ingon nga maoy maghuhubad sa iyang kaugalingon ug dayon ilang itudlo ang ilang kaugalingon nga mga pagsabot bahin sa mga pagtulunan sa Biblia. Kung ang pagtuon sa kasulatan sudlon nga walay pagampo, pagpaubos matudluan nga espiritu, ang labing tinaw ug yanong ingon man usab sa labing malisod nga pamahayag pagatuison gikan sa ilang matuod nga kahulugan. Ang mga pangulong papado nagapili lang ni ana nga mga bahin sa kasulatan nga
palig-on sa ilang katuyuan. Maghubad niini sa pagpahaom sa ilang kaugalingon ug magtudlo niini ngadto sa katawhan samtang dumilian sila sa pagtuon sa Biblia ug pagsabot sa sagradong nga mga kamatuoran niini sa ilang kaugalingon. Ang tibuok Biblia kinahanglan itudlo sa katawhan sumala sa mabasa niini. Maayo pa nga dili na lang sila magbaton sa pagtulunan sa Biblia kaysa magbaton sa pagtulunan niini diha sa sayop nga pagpasabot. Ang Biblia gituyo alang sa paggiya sa tanan nga naghandom sa paghinasa sa kabubuton sa ilang magbubuhat. Ang Dios naghatag sa katawhan sa siguro nga pulong sa tagna. Ang mga manulunda ug bisan pa si Kristo mianhi alang sa pagpahibalo kang Daniel ug kang Juan sa mga butang nga kinahanglan manghitabo. Kadtong mahinungdanon nga mga butang nga adunay kalabutan sa atong kaluwasan, wala biyae diha sa pagkatinago. Wala sila'y ipanayag sa tuyo nga makapalibog o makapasalaag sa matinud-anon nga nangita sa kamatuoran. Matod sa Ginoo pinaagi kang manalagna Habakuk, isulat ang pananaw ug himuang matinaw aron mo dalagan kadtong magabasa niini. Habakuk 2:2. Ang pulong sa Dios tinaw alang sa tanan nga magatuon niini uban sa bainampuon nga kasing-kasing. Ang matag usa ka matinud-anon nga kalag makaduol sa kahayag sa kamatuoran. Ang kahayag ginapugas sa mga matarong. Salmo 27:11. O walay iglesia nga mulambok ngadto sa pagkabalaan, gawas kun ang mga sakop niini matinud-anon nga mangita sa kamatuoran ingon sa natago nga bahandi. Pinaagi sa pagtuaw, pagkagawas nun, ang katawhan mabutan sa mga paagi sa ilang kaaway. Samtang sa tanan nga panahon, siya nagabuhat alang sa pagkabot sa iyang tuyo. Sa iyang paglampos sa salili sa Biblia, pinaagi sa tawhanon nga mga panghuna-huna, mapadaplin ang balaod sa Dios ug ang mga iglesia mailalom sa pagkaulipon sa sala samtang sila magaangkon nga gawas nun. Sa daghan ang pakisusi sa siyensya nahimo nga tunglo. Ang Dios nagtugot sa paglunop sa kahayag sa kalibutan diha sa mga nahikaplagan sa siyensya ug sa arte. Apan bisan pa ang labing bantugan nga mga hunahuna, kundili magiyahan sa pulong sa Dios sa ilang mga pakigsusi, malibog sa ilang mga pagsulay sa pagsuta sa mga kadugtungan sa sensya ug sa pinadayan. Ang tawhanon nga kahibalo labot sa material ug espirituhanon nga mga butang tipik lang ug dili hingpit, busa daghan ang dili makapatakdo sa ilang mga hunahuna sa sensya ug sa mga pamahayag sa kasulatan. Daghan ang mudawat sa mga panghuna-huna lamang ug mga pagbana ingon nga mga kamatuoran sa siyensya ug maoy ilang pagtuo nga ang pulong sa Dios sukdon pinaagi sa ginaingon
apan dili tinuod nga kaalam. 1 Timoteo 6:20. Ang magbubuhat ug ang iyang mga binuhatan dili matugkad sa ilang pagsabot, ug tungod kay dili man sila makasaysay niini, pinaagi sa mga balaod sa kinaiyahan. Ang kasaysayan sa Biblia isipon nga dili kasaligan, kadtong magduda sa kamatuoran sa mga record sa daan o bag-o nga tugon, sagad musaylo og usa pa kalakang sa pagduda sa pagkaanaa sa Dios o magpahinungod sa dili matugkad nga gahom ngadto sa kinaiyahan, sa ilang pagpamuhi sa ilang pundo, ila mapasagdan nga madakdak kinaiyahan. Ilang mapasagdan nga madakdak liha sa mga pangpang sa pagkawalay pagtuo ngadto sa Dios. Busa daghan ang masayop gikan sa ilang pagtuo ug nalingla sa yawa. Naningkamot ang mga tao nga magmaalamon pa kaysa ilang magbubuhat. Ang tawhanon nga mga filosofiya misulay sa pagtuon o pagsaysay sa mga tinago nga dili gayon mapadayag hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Kung ang mga tao magsusi o musabot kung unsay gipahibalo sa Dios bahin kaniya o sa iyang mga katuyuan, ilang mabatunan kanang himaya o kahalangdon o gahom niyo ba nga mapaipaila kanila sa ilang pagkaubos o matagbaw na nianang mga gipadayag alang kanila o sa ilang mga anak. No? Mao'y obra maestra sa mga paglimbong ni Satanas ang pagdasig sa mga tao sa pagsusi o pagsabot sa mga butang nga wala ipahibalo sa Dios. Tiaw ninyo na. Daghan na to nga murag tugkaron gyud ang pagka-Dios sa atong Ginoo. Diba? Gusto nyo na to ba nga mahimo tang original? Nasulat may obra maestra sa mga paglimbong ni Satanas ang pagdasig sa mga tao sa pagsusi o pagsabot sa mga butang nga wala ipahibalo sa Dios o nga wala siya'y tuyo sa pagpasabot ni ini kanato. Tiyaw ni mo na pagkagahian na yun na tugulo ba? No? Mao kining bahina nga nakapawala sa dapit ni Lucifer gikan sa langit. Wala siya matagbaw tungod kay ang tanang katuyuan sa mga tinago sa Dios wala ipahibalo kaniya ug wala niya tagda sa bugos kadtong mga butang nga gipadayag bahin sa iyang buluhaton diha sa labing hataas nga katungdanan nga gihatag kaniya. Pinaagi sa pagpatakod sa sama nga espiritu sa walay pagkatagbaw taliwala sa mga manulunda nga ilalom sa iyang pagmando. Mauusab ang nakapahulog kanila karon naningkamot na siya sa pagdani sa katawhan sa pagbaton sa maugihapon nga espiritu ug sa paggiya kanila ngadto sa dili na pagtagad sa mga mando sa Dios. Yaw ninyo na igsoon. Maayong pagkaladlad ang mga kamatuoran nga atong yung masabtan nga daghang yung mga tao nga adunay kadasig sa pagsusi, pagkutkot ni atong mga wala o dili gusto ipahibalo sa Dios.
Kay aron siguro ingnon sila nga bright or unsay mga rason igsuon sila ray nasayon na, pero dire sa atong gibasa karon ato nang nahibalan og unsay diskarte ining yawa nga naghimo siya sa mga katawhan nga hinti sa pagsusi ni adtong mga wala or dili gusto ipahibalo sa Dios, no? So pagpadayon ni ini mga igsoon, maminaw tag usa ka kalawiton gikan sa akong mga suod nga higala. Atong unahon ang alawiton nga gi-compose sa akong suod kayo nga amigo si Dr. Dale Pasco. Was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. He came unto his own, and his own received him not. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made that believe on his name. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Everlasting life, that believe on his name. John chapter 1 verses 1 to 3, 10, 11 and 12. John chapter 3 verse 16. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. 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 Padayon ta. Kadtong dili gusto mo dawat sa yano, makabadlong nga mga kamatuuran sa Biblia. Nagpadayon gihapon sa paglipay sa ilang kaugalingon sa mga tumutumo nga mga sugilanon aron sa pagpahilom sa ilang tanlag. Ang dili kayo espirituhanon, dili makadumili sa kaugalingon o makapakaulaw sa mga doktrina nga gipahayag. Mao'y ilang magustuhan sa pagdawat. Kini nga mga tawhana nga mga maalamon kayo sa ilang kaugalingon, mga panghula-hula sa pagtuon sa kasulatan,
uban sa pagpaubos sa kalag ug mainiton nga pagampo alang sa balaan nga mandok. Kini kunong mga tawhana nagdaot sa ilang utok nun nga mga gahom aron sa pag-alagad sa ilang unod nun nga mga handom. Maalamon kaayo sa ilang kaugalingong mga pangunahuna sa pagtuon sa kasulatan uban sa pagpaubos sa kalag ug mainiton nga pagampo alang sa balaan nga mandok. Wala sila'y panalipod batok sa limbong. Andam si Satanas sa pagsangkap sa handom sa kasing-kasing ug iyang ibutang ang mga limbong sa dapit sa kamatuoran. Mao kini nga paagi nga ang papado na kabaton sa iyang paggahom sa mga hunahuna sa katawhan ug pinaagi sa salikway sa kamatuoran tungod kay naglakip man kini og cross. Ang mga protestante nagsubay sa sama nga dalan. Ang tanan nga walay pagtagad sa pulong sa Dios aron sa pagtuon, sa pagpasayon ug sa pamaagi aron nga dili sila mulahi sa kalibutan, pasagdan sa pagdawat sa dulumtanan nga patuo-tuo alang sa reliyoso nga kamatuoran. Ang matag usa kamatang sa sayop pagadawaton ni adtong magtuyo sa pagsalikway sa kamatuoran siya nga mutan-aw sa kalisang sa usa ka limbong anda mudawat sa lain. Si Apostol Pablo nga nagahisgot bahin sa usa ka klase nga wala mudawat sa gugma sa kamatuoran aron unta mga luwas sila nagpamatuod ug tungod niini ang Dios nagapadala kanila og gahom sa pagkahisalaag aron sila managpanuo sa bakat aron pagahukman sa silot ang tanang wala mutuo sa kamatuoran hinunua na himuot sa pagkadili matarong. Ikaduhang Tesalonika 2:10 ngadto sa 12. Uban ni ana nga pasidaan alang kanato kinahanglan kita magbantay kung unsa nga pagtulunan ang atong pagadawaton. Iyaw ninyo na igsoon. Nayuban nato nga dugay na kayo pagpangalagad. Ini mga nindot kay pagtulunan nga angay natong gunitan. Musukig yun. Musukwahi yun. Kay ang ipatigbabaw ang ilang mga naandan. Kung hisgutan gani nimo kabahin na sa reformasyon, mga suko pa. Sawayon pa ang mga gapanglimbasog mareforma. Iyaw ninyo na igsoon. Tungod kay kini mga tawhanan idawat ramangod. Kana ba ang gitawag nato sige lag tutoy ba sa mga naandan nilang pagkakristohanon. So wala gatubo, no? Taliwala sa pipila ka labing malampuson nga mga ahensya sa dako nga limbungan mao ang malimbungon nga mga pagtulunan ug bakak nga kahibulungan sa espiritualismo. Nagtakuban ingon og manulunda sa kahayag, iyang iladlad ang iyang pukot diin kini wala kaayo matahapi. Kung ang mga tao mutuon sa libro sa Dios uban sa mainitong nga pagampo aron sila makasabot niini, dili sila mabiyaan diha sa kangitngit o mudawat sa baka nga mga pagtulunan. Apan sometimes sila mosalikway sa kamatuoran, sila mahulog ingon nga biktima sa paglimbong. Lain pa nga peligro nga sayop mao ang doktrina nga naglimot sa pagkadiyos ni Kristo. Nga nag-angkon nga wala pa siya mutungha sa wala pa ang iyang pag-anhi niini nga kalibutan. Kini nga teorya gidawat sa
uyon sa dako nga pundok sa mga tao nga nag-angkon nga nagtuo sa Biblia apan nagsupak kini sa labing tin-aw nga mga pahayag sa manluluwas bahin sa iyang relasyon sa amahan, sa iyang balaan nga kinaiya ug sa iyang pagka diha na nga daan sa wala pa siya ipanganak ingon nga tao. Dili kini madawat nga teorya kung walay dako nga pagtuis sa kasulatan. Dili lamang kini pagpakunhod sa mga paghuna-huna sa tao bahin sa buhat sa pagtubos, kundili nagpahuyang usab kini sa pagtuo sa Biblia ingon nga gipadayag gikan sa Dios. Bisan og nahimo kini nga labi ka peligro, labaw pa usab kini kamalisod hibalagon. Kung isalikway sa mga tao ang pamatuod sa tinuga nga kasulatan bahin sa pagkadiyos ni Kristo, kawang lamang ang pagpangatarungan bahin ni ini ngadto kanila. Kay walay pakiglalis, bisan unsa ka matuod makapadani kanila. Ang tao sa daan nga kinabuhi, wala magadawat sa mga butang sa Espiritu sa Dios. Kay alang kaniya binuang sila ug siya diha arang makaila kanila kay sila gigahin sa paagi nga espirituhanon. 1 Korinto 2:14. Walay usa nga magbaton niini nga sayop makaangkon sa matuod nga pagsabot sa kinaiya o buluhaton ni Kristo o sa dako nga plano sa Dios alang sa pagluwas sa tao. Sa gihapon adunay malinglahon ug makadaot nga limbong nga kusog kaayong kaylap nga pagtuo nga si Satanas dili usa ka personal nga nilalang nga ang ngalan nga gigamit sa Biblia mao lamang ang paghulagway sa dautan nga mga hunahuna sa katawhan ug sa ilang mga handom. Kay ba tinuod igsoon? Wala man ginahisgutan ang mga pamaagi sa yawa. Pirmi mag-ipasangil na to sa Ginoo ug lain mga dagkong panghitabo. So usana ka mga lingla sa yawa. Ang pagtulunan nga lanog kaayo nga gisangyaw diha sa mga pulpito nga ang ikaduhang pag-anhin ni Kristo mao ang iyang pag-abot sa matag usa ka tawo sa pagkamatay. Mao usa ka paagi sa pagpatipas sa mga hunahuna sa katawhan gikan sa iyang pag-abot diha sa mga panganod sa kalangitan. Sa katuigan si Satanas nagaingon, "Alia karon siya anaa sa tago ng mga lawak." Mateo 24:23 ngadtos 26. Ug daghan nga mga kalag ang nangawala pinaagi sa pagdawat ni ini nga limbong. Usab ang kalibutanon nga kaalam nagatudlo nga ang pag-ampo dili kinahanglanon. Ang mga tao sa siyensya nagpatuo nga wala gayoy tinuod nga tubag sa pag-ampo nga usa kini kasakupan kasupakan sa balaod, usa ka milagro ug ang mga milagro dili tinuod. Ang universo matud pa nila gigamhan sa dili mausab nga mga balaod ug ang Dios mismo dili magabuhat sa bisan unsa nga butang nga supak niini nga mga balaod. Busa sila nagarepresentar sa Dios ingon nga nahigot sa iyang kaugalingon nga mga balaod nga daw ang pagbuhat sa Dios nung mga balaod magsalikway sa Dios nung kagawasan. Kana nga pagtulunan kasupak sa pamatuod sa kasulatan. Wala ba magbuhat og mga milagro si Kristo ug ang iyang mga tinunan, ang mga
ang mao gihapon nga maluluyon nga maluluwas ani akaron ug andam gihapon siya sa pagpatilinghog sa pagampo sa pagtuo sama kaniadto sa iyang paglakaw uban sa mga tao. Ang natural magatabang sa supernatural, kabahin sa plano sa Dios ang paghatag kanato agi og tubag sa pagampo sa pagtuo, ang dili niya paghatag kung wala pa nato pangayo. Dili maisip ang mga sayop nga pagtulunan ug mga pinanindot nga mga hunahuna nga nabatunan taliwala sa mga Kristohanon nga mga iglesia. Dili mahimo ang pagbana sa dautan nga mga sangputanan sa pagkuha sa usa sa mga timaan nga gilagda sa pulong sa Dios. Pila lamang ang misulay sa paghimo sa pagpahunong niining pagsalikway sa usa ka kamatuoran. Ang kadaghanan nagpadayon sa paghiklin sa matag usa sa mga prinsipyo sa pagtuo hangtod nga wala na gayud sila'y pagtuo sa Dios. Mupos sa sabtaigsoon, maminaw tag alawiton. Gikan na sab sa akong suod nga higala, Brother Dodo Lecciones. Listen to the voice of the Lord. Listen to the voice of the Lord. Listen to the voice. Listen to the voice. Listen to the voice of the Lord. When the Lord says, "Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Listen to the voice of the Lord. Listen to the voice of the Lord. Listen to the voice. Listen to the voice. Listen to the voice of the Lord. When the Lord says, "Take my yoke upon you and learn of me, for
all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Ask, and it shall be given you. Seek, and ye shall find. Knock, and it shall be open unto you. Ask, and it shall be given you. Seek, and ye shall find. Knock, and it shall be open unto you. For everyone that asks can receive it, and he that seeks can find it, and to him that knocketh it shall be open. Listen to the voice of the Lord. Come unto me, Listen to the voice of the Lord. take my yoke, listen to the voice, listen to the voice, listen to the voice of the Lord. And now, Listen to the voice. listen to the voice, listen to the voice, listen to the voice of the Lord. Listen to the voice of the Ang mga sayop sa nabantog na teolohiya nakahatod sa daghan ng mga tao ngadto sa pagkawalay pagtuo. Tiyaw ni mo na? Ang sayop ko no, sa nabantog nga teolohiya nakahatod sa daghan ng mga tao ngadto sa pagkawalay pagtuo. Nga unta mahimo nga mga magtutuo sa kasulatan. Dili mahimo alang kaniya ang pagdawat sa mga doktrina o makapapungot sa iyang pag-ila sa hostesya, kaluoy o pagkamang gihatagon o tungod kay sila gipaila ingon nga pagtulunan sa Biblia, dili siya mudawat niini ingon nga pulong sa Dios. Ug mao kini ang tumong ni Satanas. Walay lain nga iyang gitinguha kundili ang pagguba sa pagsalig diha sa Dios o sa iyang pulong. Si Satanas nagabarog ingon nga pangulo sa dako nga kasundaluhan sa mga tahapon o magbuhat. Siya kutob sa mahimo sa iyang gahom sa paglingla o mga kalag
ngadto sa iyang mga pundok, nahimo na nga urog karon ang pagduwa-duwa, adunay dako nga katalingban sa katawhan, diin ang pulong sa Dios, gisud-ong uban ang pagduha-duha sa sama nga pangatarungan ingon sa tig-ugmad tungod kay kini mabadlong ug maghukom man sa sala. Kadtong dili gusto magtuman sa mga kamanduan niini, maningkamot sa pagbungkag sa kagamhanan niini. Magbasa sila sa Biblia o maminaw sa pagtulunan niini, sumala sa gipahayag sa balaan nga pulpito aron lang sa pagpangita og sayop sa kasulatan o sa wali. Daghan ang nahimo nga wala nay pagtuo aron sila makapasangil o makapangatarungan sa ilang kaugalingon sa walay pagtagad sa ilang katungdanan. Ang uban musagop sa mga pagkawalay pagtuo nga mga prinsipyo tungod sa garbo o katapulan. Mahigugmaon kaayo sa kasayon sa pagpaila sa ilang kaugalingon o paghimo sa bisan unsa nga angay sa dungog nga nagkinahanglan o paningkamot o pagdumili sa kaugalingon. Maningkamot sila sa pagbaton o yutan-ong dungog sa pagkalabaw sa kaalam, pinaagi sa pagsaway sa Biblia. Adunay daghan nga bahin diin ang tawhanon nga una-una nga wala mahayagi sa Dios noon nga kaalam, walay gahom sa pagsabot. Busa magkakaplag sila o kahigayunan sa pagsaway. Adunay daghan nga daw nagbati nga usa ka maayo nga dungog ang pagbarog sa habig sa pagkawalay, pagtuo, pagtahap o pagkamabudhion, apan ilalom sa dagway sa pagkamaminatud-on. Makaplagan nga kanang mga tawhana nagalihok ubos sa pagsalig sa kaugalingon ug sa garbo. Daghan ang malipay nga makakaplag diha sa Biblia o makapalibog sa mga hunahuna sa uban. Ang uban manaway una og mga tarungan sa sayop nga habig, gumikan lang sa gugma sa pakig lantugi. Apan sila makaamgo nga nagtugyan sila sa ilang kaugalingon diha sa litag sa mga ngayam, apan sa ilang pagpadayag sa pagkawalay pagtuo, nagbati sila nga kinahanglan magpabilin sila sa ilang baruganan. Busa makighiusa sila sa mga dili Dios nun o magpasira sa ilang kaugalingon sa gawas sa mga ganghaan sa paraiso. Ang Dios nagahatag sa iyang pulong sa igo nga kamatuoran sa iyang pagkabalaan sa kinaiya. Ang dagko nga kamatuoran nga nanginlabot sa atong kaluwasan tin-aw nga gipasabot, pinaagi sa tabang sa Balaang Espiritu nga gisaad ngadto sa tanan nga mangita niini sa pagkamainiton ang matag usak makahimo sa pagsabot sa mga kamatuoran niini. Ang Dios naghatag sa katawhan ug lig-on nga patukuranan diin ilang ipasukad ang ilang pagtuo. Apan ang may kinutuban nga tao dili makahimo sa pagsabot sa buo sa mga plano o katuyuan sa Dios.
Dili gayud kita makahimo pinaagi sa pagpangita, pagkaplag sa Dios. Kinahanglan dili kita musulay sa pagtukas sa tabil diin siya natago sa iyang pagkahalangdon. Nakaingon ang apostol, pagkadili matungkad ang iyang mga paghukom ug pagkadili matukib ang iyang paagi. Roma 11:33. Hangtod dinhi atong masabtan ang iyang mga pagtagad kanato ug sa mga tumong diin siya naaghat aron makasabot kita sa walay utlanan nga gugma ug kaluoy nga nahiusa sa gahom nga walay kinutuban nga gahom. Ang atong langitnong Amahan nagapahaluna sa tanan nga butang diha sa kaalam ug pagkamatarong, ug dili kita kinahanglan magabati sa pagkawalay, pagkatagbaw o pagkamaduha-duhaon sa pagsalig, kundili sa pagduko uban ang matinahurong pagpasakop. Iyang ipahibalo kanato ang iyang mga katuyuan nga makaayo lamang kanato ug sa saylo panianang gipadayag kita kinahanglan magsalig sa kamot nga labaw kagamhanan sa tanan ang kasing-kasing nga puno sa gugma. Samtang ang Dios nagahatag sa daghan nga kamatuoran alang sa pagtuo, dili gayud niya kuhaon ang tanang pasangil sa dili pagtuo. Ang tanan nga mangita og mga kasabitan sa ilang mga pagduha-duha makakapla gayud og kadtong modumili sa pagdawat o pagtuman sa pulong sa Dios hangtod makuha ang tanan nga pagsupak ug wala nay kahigayunan sa pagduha-duha, dili gayud makadangat sa kahayag. Mga kaigsunan, medyo taas-taas na ang atong panahon, ato na lang putlon dinhi o sa pagtapos atong pamatian ang usa ka alawiton gikan gihapon sa akong suod nga higala, si Dr. Dale Pasco. Paghuman, mag-ampo renta. Labing alang doon nga Dios, may hugmaon ka nga Amahan, nining takna sa kabuntagon, pasalamat mi nga imo minggi hatagan sa mga pamaagi aron makaplagan na mo ang mga pagtulunan nga langit nun ug makadipinsa mi sa among kaugalingon gikan sa mga pagsulay, gikan sa mga limbong sa yawa. Salamat kayo ning adlaw ipapahulay, labi na ining imong mga sagradong pulong. Among madawat ang tanan sa ngalagahom ni Ginoong Hesus. Amen.